ginabalik ang tanang dungog o himaya o Diyos nini nga kagabi o tungod sa imong kaayo sa matag usa namo kinabuhi. Lord, salamat kayo Ginoo nini nga kagabion. Dili matukib ug di kini maisip o Dios ang among pagpasalamat sa imong kabangan tungod kay ikaw ang Dios nga nagpakamayo sa among kinabuhi amahan. Ilabi na o Dios nini ang kapasyon Ginoo nga diin imong ginapag panalanginan ang pamilya ni Dindin ang kali o Diyos sa ikasiyam nila Ginoo nga wedding anniversary amahan. Lord, dahimo kini nga okasyon o Diyos tungod sa dako nila Ginoo nga pag-ila o pagpasalamat o Diyos diya kanimo amahan tungod kay ikaw ang Diyos nga buhi. Diyos ikaw sa tanan amahan o ikaw ang Diyos ang tag-iya. Ikaw ang source sa tanang mga butang o ilabi na Diyos ang among mga kinabuhi, ang ilang kinabuhi amahan. Sa Lord, padayon ka Ginoo magapanalangin karon nga gabion. Adisan o Diyos ilang pamilya amahan, padayon ka Ginoo panalangin Ginoo sa ilang mga plano o ikaw Ginoo og salamat amahan nga diin sa gikan sa ilang nahimo nga wedding Ginoo karon nga takna amahan. Salamat Lord sa imong pag-atiman, pag-amping sa imong mga panalangin nga imong gihatag kanila ilabi na o Diyos ilang mga negosyo amahan. Lord, salamat kayo Ginoo nga din ikaw Ginoo wala gyud nagkulang sa matag usa kanila amahan og ilamin o Dios kanamo usab karon nga kagabihon amahan nga ikaw Ginoo nagpakamaayo sa among mga kinabuhi o Dios. Lord, dalaygon ka nini nga kagabihon akong ginabalik ang sanadungog og himaya ug bisan pa Lord nini nga pagkaon nga aron nga among paghayusahan ikaw Ginoo magabilisyon niini nga din makahatag usab og kusog lig-on Ginoo sa among mga lawas amahan. Ug akong gidatugyan gisalig sa pangalan ni Ginoo Jesus. Amen. Amen. Happy birthday. Happy wedding nila. Balikan pa yun. Wait lang,